Napalgang wa nay kinabuhi o gilubong sa yuta ang usa ka lalaki kinsa gikatahong na missing niadtong Oktubre 24, 2023 sa sitio Canmanaoc, Barangay Villahermosa, lungsod sa Tudela, Isla sa Camotes. Nakit-an kini sa ilawom sa giingong karaan nga septic tank nga giputos og gisud sa usa ka sako pasado alas 6 sa gabi niadtong Biyernes. Gilang patay lawas nga si Marlon Villarmino, 40 anyos, lumad nga taga Baybay City, Leyte, apan nanrabaho sa Tudela. Matod sa iyang igsuon nga si LV Laguna nga nagpatabang sila sa kapulisan human adunay na matikdang bag-ong yuta nga gitabon sa bag-ong gisemento nga karaang septic tank. Gihinay-hinay og buak ang semento og nakita ang usa ka sako diin giputos og gibutang ang patayng lawas sa biktima. Positibong giila kini sa iyang igsuon pinaagi sa silver nga kwintas ug shorts nga gisulob sa biktima. Base sa investigasyon sa kapulisan, katapusang nakit-an si Marlon niadtong Oktubre 23 pasado alas 7 sa gabi, kauban ang higala nga nakigtagay kinsa gitudlo karon nga person of interest sa kapulisan.